Maayong adlaw mga igsuon, higala o gamigo diha ni Kristo Jesus. Dugay-dugay na jud ang akong pagwali no. Apan karong adlaw magapadayon kita og tuki aning labing importanteng hilusgutan mahitungod aning mga kuyaw ug delikado na mga tudlo o ideolohiya na panudlo na gidugang diha kang Kristo Jesus. Ani nga nakita karon sa ikaunom na parte ning atong pagtulunan na akong gipanguluhan, Jesus Christ plus nothing. Sa Binisaya panahubad, Hesukristo dugangan og wala. Magbantay taning mga tudlo, bisad unsa pa kanindot pamation. Murag sakto pa sa tawhanong panghunahuna. Mura pag naiigong pangatarungan, murag bililhon og makatabang, apan di ay kung atong sisihon og maayo, makamatay sayo sa pagkatinuod, mga tudlo na makahantong sa kalag, ngadto sa impyerno. Labing kakuyaw mga igsoon. Daghang kay mga simbahan karon na nawala na jud sa sakto na tudlo sa Biblia. Daghan kay mga pastor kuno o mga leader sa simbahan na walay sakto og hugot na baruganan diha sa pulong sa Dios. Basta lang kay makawali. Walay kahadlok na dili man ta di basta-basta lang kamuwali. Ato yung siguruhon ng tanan natong giwali gikan gayud sa pulong sa Dios kay kita manubag gayud atubangan kaniya. Akong pahinumdum sa kadtong karon pa lang nakadungog sa akong wali o kaha wala nakasunod ning atong serye. Inyong matanaw ang part 1 hangtod sa part 5 didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles 7, MYLC7, para mas masabtan ninyo maayo atong pagtulunan karon. Dugang pa napadyo koy uban mga sermon na inyong mapamati didto. Apan kadtong nagasunod sa akong serye diri sa inyong simbahan, ayaw lang mo pag-una, hulata ipasilida diri sa inyong simbahan. Pamati ako ninyo, unsa ang klarong tudlo sa Biblia? Atong basahon na James chapter 3 verse 1. Dili daghan kaninyo ang angayan mahimong magtutudlo, mga igsuon. Kay nasayod kamo nga kita nga mga magtutudlo pagahukman sa mas istrikto. Klaro kayo na dili tanan gitawag mo na matudlo. Nganuman, dili tanan kabalo mo tudlo. Ang pagtudlo gasa kinigikan sa Ginoo. Kung ikaw mo pugos og tudlo, bisan dili ka gitawag na mo tudlo, magpataka lang ka, agoy grabe kayo na nasilot gikan sa Ginoo. Klaro kayo nagpahinumdum ang Biblia na kamu mga pastor o kaha mga leader sa simbahan na magabantay in taon maayo sa atong mga wali nga naman. Kay mas taas taon ta og tulubagon diha sa Ginoo. Dili ka kabasa-basa pangatarungan ay nasipyat man ko sa akong tudlo, okay lang na oy, musabot lang ang Ginoo ni ana. Dili tanan gitawag sa panudlo sa pulong, kay dili ni siya yano-yano lang ang panudlo. Nganong magbantay man jud ta sa atong gitudlo? Atong basahon sa 1 Timothy chapter 4 verse 16. Pagbantay maayo ang imong kagalingon ug ang imong pagtudlo. Paglahutay ni ining mga butanga kaysa imong pagbuhat ni ini, maluwas mo ang imong kagalingon ug kadtong namati kadimo. Unsay pasabot ni ana? Pagtuon maayo. Ayaw taphawa lang ang imong pagtudlo. Kinahanglan siguruhon jud nimo na sakto imong gitudlo ug ikaw mismo gasunod sa imong gitudlo. Unsay mahitabo kung ikaw mulahutay niini? Ikaw maluwas og kadtong namati usab kanimo. Dili lamang ang imong kagalingon, pati pud ang imong giwalihan. Unsa day mahitabo kung ikaw magapadayon ka sa mini na panudlo? Aw, pagahusgahan ka.
nagpasabot lang na ikaw mini na pastor, mini na magtutudlo. Dili lamang ikaw, gidamay pud nimo ang imong mga membro na nituo sa imong mga tudlo. Sama ba ni Pastor Kibuloy na ilang simbahan na gitawag Kingdom of Jesus Christ na mukabat na karon sa 7 million ka mga membro, ilang ngalan sa simbahan nindot kaayo pamation, Kingdom of Jesus Christ. Maayo kay nimo wali si Pastor Kibuloy, matagalog man, ma-English man ug Bisaya, hanas kayo ni siya muwali, pero ang pangutana, sakto ba ang iyang giwali? Makita bagod sa Biblia na gitudlo na si Apollo Kibuloy is the anointed son of God. Grabe kayo ka-heretical iyang gitudlo. Daghang kay mga babayi ang nipasakan niya og kaso karon og sexual abuse. Apan bisan pa ni ana hangtod karon daghan gyapon mga membro nagpabiling buta og bungol sa kamatuoran. Dili gyapon mo tuo bisag unsa pa ka grabe ang mga ebidensya. Nganuman brainwash. Dili ganahan maminaw sa kamatuoran. Maupod ang sitwasyon sa uban ninyo na naminaw karon. Brainwash. Brainwash mo og dili mo ganahan maablihan sa kamatuoran ang inyong pangunahuna. Pariha ba sa usa nako ka pasyente na akong gitambagan, dili man ako imong doktor, so ako sing gitambagan adto sa imong doktor para makuhaan ka og laboratory og makumpirma nato na diabetic baka. Unsay yang gitubag? Ayaw lang oy kay basin mahibaw-an unya na nakoy jud koy sakit na diabetes. Unsay tan-aw niyo aning tawhana? Mahadlok sa kamatuoran. Mauni ang kinaiya sa daghang mga tao karon, dili ganahan maminaw sa kamatuoran. Unsay rason? Dili ko ganahan maminaw nimo bay. O kaha pastor. Basta wali lang ka diha, basta kay nakasimba ko taga Domingo, nindot na kinabuhi manggod ang kinabuhi sa makasasala. Kung mauna ang inyong kinaiya, wala mo'y paglaom sa kaluwasan. Kung mauna inyong kinaiya, wala mo'y paglaom sa kaluwasan. Kaya na makita ang kaluwasan sa pagpaminaw sa kamatuuran sa pulong sa Diyos. Karon atong reviewhon ang mga nilabay natong nakatunan gikan sa part 1 hangtod sa part 5. Unsa ganitong mga mini na mga pagdugang na tudlo na mapamati nato karon sa daghang mga simbahan? Ang una, Christ plus HWP, Health, Wealth, and Prosperity. Ikaduha, Christ plus Legalism. Ikatulo, Christ plus Religiosity. Ikaupat, Christ plus philosophy. Ikalima, Christ plus mysticism. Ug ang pinakaawahi, Christ plus self-improvement. Sa Binisaya, panahubad, kaugalingon na pag-uswag, self-improvement. Kung atong pamation tarong manisiya og walay sayop, kung magbag-o lang ta sa atong kagalingon para sa atong kauswagan. Sa nilabay nako na gituki, ako dining gituki maayo ning self-improvement. Karong adlaw ako na pong balikon nga naman, labihan magud ni siya ka-importante, kinanglan ma-internalize, mapasok jud ni maayo sa atong dughan. Self-improvement, balikon nako para masabtan nato unsa jud ni siya kadautan kung itandi sa ebanghelyo sa kamatuoran. Una sa tanan, walay makausab sa atong kalag, gawas sa lihok sa balaang espiritu. Mao kana ang klaro na gitudlo sa Biblia na dili malimod. Unsa gani ang gisulti ni Kristo diha sa John chapter 15 verse 5 atong basahon. Ako mao ang punuan sa paras. Kamo mao ang mga sanga ang nagpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga og daghan. Kay unsa gisulti diri? Gawas kanako, gawas kang Kristo Jesus.
wala kamoy mahimo. Ibutang jud na sa inyong pangunahuna na walay makausab nato kung dili si Ginoong Hesukristo lamang. Ningon mo nako karon, hala brother Mylix, ang akong silingan ba na ni-join sa simbahan sa Iglesia ni Cristo? Sugarol man to sa una, mambabayi man to siya, sa bungiro pagani, karon kay nagsigi na lagi siya simba. Hala, akong kauban gani sa membro manggani niya ni kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ. Chismusa man ganito siya sa una, masupilon og babaan kaayo, karon kay nausab na jud ang iyang batasan. Niapil na gani siya sa praise and worship team, nausab jud ang iyang batasan, brother Mylix. So ang pangutana karon, tungod kay nausab ang iyang batasan, makasulti bata na sakto di ay ang tudlo na self-improvement? Kay ang tao na ay kusog sa kagalingon sa pag-usab sa iyang batasan? Pamati, ug sabtan ninyo maayo ha, kaning batasan, lahi ni kaysa kinaiya. Maghisgot ganita og batasan ang in-English na hubad niya na kay habits, o kausaban sa batasan na makita sa gawas. Ang hubad sa in-English sa kinaiya kay attitude, kausaban sa panghunahuna, pagtuo og pagbati. Tagaanta mo og example ha, ang tawo na ay gahom sa pag-usab sa iyang gawasno na batasan, labi na kung kusog ang iyang resolba sa iyang kauswagan. Gusto niya na mabuntog iyang sakit na diabetes, usbon niya ang iyang lifestyle habits na mga tao niya na mag-exercise, mulikay sa mga tamis na pagkaon, na mga tao na makausab sa ilang sakit na diabetes, makausab sa ilang batasan, mga babaan, mga chismosa, makahimo og usab sa ilang batasan, pinaagi sa ilang resolba. Apan ang gisgutan sa Biblia na dili jud ta kahimo og usab, kaning kinaiya naggikan sa pangunahuna. Mauni ang gisulti sa Biblia sa Romans chapter 12 verse 2a. Atong basahon, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutan, mga lifestyle, mga habits ni aning kalibutan, kung dili pag-usab kamo pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Ang inyong siguruhon na pag-usab, dili ang gawas nun, kung dili ang kinaiya sa inyong panghunahuna. Ayoko nung pagpahiuyon sa kalibutanon na batasan, kung dili pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Sa unsang paagi, mabago ang inyong hunahuna. Dili ni siya madala sa resolba lang sa imong kaugalingon na pag-usab, kung dili resolba pinaagi sa pagtuo, pagtuman ug pagsunod sa pulong sa Dios. Naiuban na mosulti, mituo man ko sa pulong sa Dios, uy. Nya, wala lagi kanituman sa iyang sugo. Mituo man kakaw niya, wala kanituman sa iyang sugo. Inamaw man na siya kung ikaw mamati og mituo apan wala mituman sa tinud-anay na pagtuo. Musunod yun na siya sa pulong sa Diyos. Atong basahon, Psalm 119 verse 9. Atong basahon, unsaon man sa usa ka batanon nga maputli ang iyang dalan, unsaon kuno na maputli, mausab ang iyang dalan, pinaagi, paminaw mo sa pagtuman ni ini, sumala sa imong pulong. Klaro kayo sa ato pa ang tao dili kay makahimo og buhat og tarong sa mata sa Ginoo, pinaagi siyang tawhanong kusog kung dili pinaagi sa pulong sa Dios. Sa dihang mituo ka og mituman siyang pulong, ang gahom sa pulong sa Dios magausab gayud sa imong kinaiya. Karon tagaan patamo og laing example, nay usa ka pilantropo na nisulod sa barangay, nang hatag siya og bugas, nang hatag siya og mga grocery sa mga nagalisod, mga pobre. Matawag ba nato na siya og maayo na batasan? Kaayo.
sa mata sa tao pwede nimo mausab ang imong batasan. Apan sa mata sa Ginoo na nasayod sa tanang hunahuna, kabalo siya sa motibo sa pagbuhat og maayong binuhatan sa paghatag. Aron ikaw, unsa man, ihatag ka, aron ikaw mailado ug para daog sa umaabot na eleksyon. Nihatag day siya, dili aron mahimaya ang ngalan sa Ginoo, kung dili aron mahimaya ang iyang ngalan at tubangan sa katawhan. Busa nay dakong kalahian sa gawas nun na batasan na makita kaysa kinaiya sa kausaban sulod sa panghuna-huna. Ang kausaban sa atong kinaiya, dili ni makita sa kinakaugalingon na paningkamot, self-improvement, kung dili gahom ni sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kaning Biblia, mga igsoon higalag amigo, dili ni siya ordinaryo na libro, kung dili na ni siya gahom sa pag-usab sa hunahuna sa kinaiya o kasing-kasing sa tawo. Unsay gisulti sa Hebrews chapter 4:12 atong basahon. Kayang pulong sa Dios, unsa na siya? Buhi og aktibo. Pamati ako ninyo ha, dili ni siya ordinaryo na libro. Buhi ni kaning Biblia og aktibo na galihok. Ang boni pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo buhi, o aktibo, o kung sa pa, mas hait pa kaysa bisan unsang mga espada nga duhay sulab, nga muduot hangtod sa pagbahin sa kalag ug spiritu sa mga lutahan ug utok ug sa pagisulti diri makahimo sa paghukom sa mga hunahuna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Makahimo siya gusga dili lamang sa panggawas kung dili sa atong panghunahuna sa kasing-kasing dili panghunahuna. Nay mga tawo na gentleman kaayo sa gawas, buutan, matinahuron, kung single man gani ni siya, agoy ang mga babayi kiligon jud. Apan naisulti ang Biblia sa Matthew chapter 5 verse 28. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babayi, uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing, sulod siyang panghunahuna. Unsay sulti diha sa gawas, husgahan nato na gentleman. Sa mata sa tao, buutan kay siya, gentleman kayo siya. Apan sa mata sa Diyos, husgahan siya sa Diyos og mananapaw. Ang pulong sa Dios magahusga kaniya na diha sa iyang mga daotang na tinguha nakapanapaw na siya. Kahinungdom mo sa mga Parisiyo sa Biblia, maubitaw ang husga ni Kristo batok sa mga Parisiyo, wala man sila husgahin ni Kristo sa ilang mga gawas nun na buhat, kung dili sa sulod sa ilang kinaiya. Giusgahan sila ni Kristo sa ilang kasing-kasing, sa ilang panghunahuna. Mga nindot man ni sila og batasan. Ang kasagaran gani sa Parisiyo kay manghatag og ginabang sa mga pobre. Magtudlo gani sila sa Biblia sulod sa sinagoga, Old Testament. Magampo gani ni sila katulo, kaupat, kalima sa isa ka adlaw. Magpuasa pa ni sila kaduha. Usa o kaduha sa isa ka semana. Apan nganong suko man jud kaayo si Kristo sa mga Parisiyo? Mao kini ang sulti ni Kristo batok sa mga Parisiyo Atong basahon sa Matthew 23 verse 25. Pagkalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo. Unsay sulti niya? Mga tigpakaron ingnon. Gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno ang inyong mga kinuha pinaagi sa panlupig ug kahakog. Ang inyong mga gawas no na batasan na panghatag, pero di ang motibo sa inyong kasing-kasing, ang sulod sa inyong kasing-kasing, ang kahukog ug panglupig.
nagpakaroon ingnon na maayo na batasan apan sulod di ay sa ilang pangunahuna kay puno sa mga hugaw na katuyuan. Gilimpyuhan ang baso ug plato pasabot mga batasan na makita sa gawas apan sa sulod na puno sa pangunahuna sa panlupig ug kahakog. Aw kung kana mao kana siya Brother Mylix, dili na lang nako usbon akong batasan uy kay wala man day ni bili at tubangan sa Ginoo kay ang importante sama sa imong gisulti ang kinaiya man kaha. Pamati ako ninyo ha? Pamati ang tubag. Mas maayo pa mo kamo na dili Kristohanon mo padayon sa inyong bati na batasan kaysa mga tao na nagtuo na Kristohanon apan di ay sulod sa ilang kasing-kasing puno sa kahugawan, mga tigpakaron ingnon kamo. Mao kini ang gisulti sa Biblia. Naay duha ka klase na tawo sulod sa simbahan. Balikon ako ha, naay duha ka klase ang tao sulod sa simbahan. Mao ni siya, unsa man ning pasabot nako, kaning gitawag og tares and wheat. Ang ibang binisaya aning wheat kay trigo o kaning tares sagbot. Kung inyong tanawan ninyo sa picture ha, kung inyong tanawon sa layo kung dili mo mag-uuma, dili mo kabantay sa kalahian. Kay kung tanawon nimo sila, murag pariho sila og nawong. Apan kung inyong susihon jud maayo, inyong makita ang kalahian, ang wheat, o kani siyang trigo, o kaning tares, kaning sagbot, sa binisaya kay nagsimbolo na kana sa Kristohanon ug kaning tares sa binisaya naghubad na sa sasagbot, nagsimbolo kana sa mga tigpakaron ingnon sulod sa simbahan. Dili ni sila tinud-anay na Kristohanon apan dili nimo ni sila mailhan tungod kay ilang batasan pariha, murag pariha sa Kristohanon. Magampo ni sila kuyog sa mga Kristohanon, musimba ni sila kuyog sa mga Kristohanon, mukanta ni sila praise and worship, kuyog sa mga Kristohanon, posible po di silang aktibo na leader sa simbahan, mga respetado ni silang membro sa simbahan, apan unsay nakalahi nila. Puro tigpakaron ingnon. Ang uban wala na sayod na tigpakaron ingnon. Nagtuo jud sila na Kristohanon jud sila. Apan wala nila susiha ang sulod sa ilang pangunahuna. Sama sa akong example ganiha. Dili lang ko magpa-check up sir. Oy, kay basin masakpan unya na naaday ko'y diabetes. Dili lang na ko susihon maayo nga akong kasing-kasing. Total, nagsimba bitaw ko. Nag-attend bitaw ko fellowship. Nag-attend bitaw kong prayer meeting, aktibo pa jud ko sa mga buluhaton sa simbahan, okay na siya, musabot ra ang Ginoo kanako, murag Kristohanon tanawon sa layo, apan kung duolon susihon pagmaayo, dili di ay. Ang nakapait mga igsoon kay sa panahon sa paghusga, makalitan ra unya ni sila sa subo na paghukom gikan sa mga baba ni Kristo Jesus. Palayo kanako, wala ko kaila kaninyo. Nga naman, tigpakaron ingnon kamo. Para mas masabtan nato atong bisitahon ang pasimbingay mahitungod sa trigo ug sa sagbot. The parable of the wheat and tares. Ato ni siyang makita sa Matthew 13, sugod ta sa verse 24. Atong basahon ha. Unya, misugilon si Jesus kanila laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Nay usa ka mag-uuma kuno na nagtanom og maayong binhi. Ang mag-uuma diha sa pasumbingay kay ngatong Ginoo na nagatanom og maayong binhi pinaagi sa iyang mga sulugoon. Mga sulugoon na pastor na gawali ug nagtanom sa pulong sa Dios sa matag kasing-kasing. Atong padayonon og basa sa verse 24. Ug nianang gabii samtang nangatulog ang tanan. Kunong gabi una,
nangatulog ang tanan. Usa ka kaaway ang miadto ug misabud og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Usa ka adlaw samtang nangatulog ang tanan anang gabi una, wala nagbantay ang kaaway na si Satanas, nagtanom usab og mga liso sa sagbot didto sa umahan. Nay daghan niini sa simbahan. Sigig simba apan wala nakabantay kay nagpabaya sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Unsay nahitabo, nasudlan ng iyang kasing-kasing og sagbot. Hinumdumi ng atong kasing-kasing sama sa umahan. Ang pastor nagigamit sa Ginoo, nagatanom og maayong binhi, apan ang kaaway usab nagatanom. Kung dili ka magbantay, magtanom siya og liso usab, liso sa sagbot. Ang nakapait kay imong gitagaan og bili ang sagbot. Na mga pastor na nihago jud taon og hatag og bili, naghago jud og wali aning mga sagbot. Karon unsay nahitabo? Tungod kay dili manggod mailhan sa mga sulugoon. Ang mga pastor dili kabantay na naaday bisan sulod sa simbahan, dili lamang ang mga Kristohanon kundi usab mga dili Kristohanon. Nganong dili man ni sila mailhan? Kay ang nawong sa Kristohanon ug dili Kristohanon pariha. Buot pasabot sama sa Kristohanon kaning mga dili Kristohanon nagasimba usab, naga-attend sa fellowship usab ug mga aktibidades sa simbahan. Apan ang kalainan sa padayon pagtubo, ang tinud-anay na Kristohanon, naklaro na maayo ang ilang kinaiya na Diyos nun. Ang mga dili Kristohanon, bisan dugay na sa simbahan, wala di kinakausaban sa kinaiya. Ug diha na naklaro na gayud ilang kinaiya. Unsay pasabot diri? Upon closer inspection, ang pagsusi gayud nakita nga dili gayud sila Kristohanon, na padayon nagasimba sa simbahan apan wala gayoy kinaiya na nagapakita na sila Kristohanon. Unsa man ning mga kinaiya? Kinaiya sa pagpaubos, kinaiya na mahigugmaon, kinaiya na malipayon taliwala sa mga pag-antos, kinaiya na pagkamatinud-anon, mga prutas kana sa balaang espiritu. Atong padayunog basa sa verse 26. Sa nakatubo na ang mga tanom, ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot sa dihang nitubo na ang mga Kristohanon. Ang uban Kristohanon, diha na nakita ang kalahian. Ang kalahian sa kinaiya, sa dihang nagtubo na. Nakita na ang samin sa kinaiya ni Kristo. Mas nailhan pud ang kinaiya sa mga dili Kristohanon. Ang mga sulugoon, mo niya mga pastor nisugilon sa Diyos. Atong basahon sa verse 27. Ang mga sulugoon, mo niya mga pastor, sa tag-iya, mao si Ginoong Hesukristo, mao ang Diyos. Miduol kaniya og mingon, Sir, maayo man unta ang mga binhi nga imong gipugas, apan diin manigikan ang mga sagbot, Lord. Di ba gatanong man tami sa imong mga pulong, faithful man tami nagatudlo sa imong mga pulong, sa kamatuoran sa imong pulong. Asa manigikan ning mga dili Kristohanon, oy, mga sagbot sulod sa simbahan. Unsay tubag sa Dios? Verse 28. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot? Ang kaaway na si Satanas mao ang nagtanom usab og liso na sagbot didto sa umahan. Lord, unsa kahay maayo, amo na lang ni silang papawaon sa simbahan kay gahatag man ni sila og kagubot. Di ba kaning mga sagbot wala man ni sila bili, nagakuha lang ni sila mga resources sa simbahan, gitagaan og panahon sa pastor sa pag-alima, gitudluan apan wala gayoy kausaban sa ilang kinaiya. Mas maayo siguro na pahawaon na lang nato ni sila sa simbahan.
Unsay sulti sa Dios, verse 29, siya mitubag ayaw kay sa inyong pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil ninyo o kaibot ang mga trigo. Ayaw kay sa dihang papawaon ang mga dili Kristohanon, basig madamay ninyo ang mga Kristohanon. Sa unsang paagi madamay? Ang ginikanan na Kristohanon, apanay anak na dili Kristohanon. Naiuban na ang anak Kristohanon, apan ang ginikanan dili Kristohanon. Naiuban na himong suod na amigo o amiga, apan di ay dili Kristohanon. Tungod sa tawhanong relasyon, na dili ta ka basta-basta kapahawa kay basin unya mapandol sa pagtuo ang uban Kristohanon, labi na kadtong mga bata pa sa pagtuo. Nan but pasabot ba di ay na dili ta ka excommunicate sa usa ka membro na klaro na nagasupak sa pulong sa Dios? Pwede man, apan sa klaro na proseso sa pagdisiplina sa mga bugat na sala. Pasabot sa mga bugat na sala, kanang gibalik-balik na sala, bisan kung gibadlong o kininasayran sa tibuok simbahan. Karon unsay mahitabo? Pasagdahan lang. Karon kay gipasagdahan maning mga sagbot nga sa simbahan, mga tigpakaron ingnon. Nganong gitawag man ni sila tigpakaron ingnon? Tungod kay sila nagasulob og maskara. Unsang klase na maskara ilang gisulob? Kristohanon na maskara. Sa ato pa sa gawas tanawon kay murag trigo, murag Kristohanon. Kristohanon sa panggawas, maskara. Apan sulod di ay sa pangunahuna sagbot. Unsay mahitabo kanila? Kasagaran nila magpabilin gihapon sulod sa simbahan. Ang uban mulayas kay dili kaantos. Ang uban magpabilin. Mga tao na pabilin nagpabadlong, mga tao na posible gihapon aktibo sa bulhaton sa simbahan, apan walay gugma sa buhat. Ang Biblia nagatawag ani nila atong basahon sa in English. Una sa 2 Timothy chapter 3 verse 2. For men will be lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy. Taas man kay ni sila, mahigugmaon kuno sa kaugalingong gugma sa kwarta, hambugiro, masinupakon sa ginikanan, dili mapasalmaton ug dili balaan. Taas man kay ni siya ambak na sa verse 5 unsay gisulti sa verse 5, holding to a form of godliness, although they have denied its power, avoid such men as this. Unsay gisulti diri? Kaning mga tawhana na tigpakaron ingnon na nislay gitawag og a form of godliness. Kaning mga tawhana na mga sagbot bisan tuod bati ni ilang kinaiya, apan na nislay gitawag og form of godliness. Porma sa pagka-Diyos nun. Unsay pasabot sa porma sa pagka-Diyos nun? But pasabot murag Diyos nun. Gasulob og maskara. Atong basahon ni siya para sa Cebuano na hubad aron masabtan nato maayo. Baliko na itong basa sa 2 Timothy chapter 3 verse 5. Magpabilin silang reliyoso apan isalikway nila ang matuod na gahom niini. Likay kining mga tawhana reliyoso, musimba, mukanta, og praise and worship, muapil sa prayer time, og posible pagani leader sa simbahan, og aktibo sa mga aktibidades, apan wala mituo sa Dios na naay tinud-anay nagahom, mituo sa Dios na nagahatag og tinud-anay nagahom, na makausab dili lamang sa panggawas, kung dili sulod sa kasing-kasing, sa kinaiya gayud sa panghuna-huna, dili lamang sa panggawas na batasan ang iyang mausab, kung dili ang panghuna-huna sulod sa kasing-kasing. Mao kana ang gahom sa atong Dios. Daghan ang mga tao na kumbinsido gayud na ang kaluwasan makita sa buhat. Balikon ako
Daghang mga tao na nagtuon ang kaluwasan makita sa maayong buhat, perti jud ni kasayop pamati. Ang akong anak na si Ethan, usa ni siya ka autistic. Daghang mga adlaw na labad kay akong ulo kaniya tungod kay usahay taguan ang remote control, taguan imong cellphone, iyabo ang alkohol na puno pa kaayo, bukon ang plato, guban pa, daghan na kay mga nangaguba sa balay. Kung muadto mi sa gawas sa restaurant, usay kalit lang mangilog og pagkaon sa uban nangaon. Kalit lang mudagan. Daghan jud kay mga panahon na maglabad imong ulo. Unsahay pa jud musuol ang tantrum, sigig sikat-sikat, sigig hapak sa iyang ulo. Labad jud og dili sayon. Usahay makaingon gud ko na, Lord, nganong gitagaan man ko nimo og autistic na anak, uy? Apan bisan sa mga kagubot na iyang gihatag sa akong anak na si Ethan, wala jud na nawagtang bisan gamay ang gugma nako kaniya nganuman, tungod kay siya akong anak ug ako iyang amahan. Unsay pasabot nako niini? Unsay pasabot nako niini? Naa sa relasyon ang kaluwasan, wala sa buhat. Balikon nako, naa sa relasyon ang kaluwasan, wala sa buhat. Bisag unsaon pa ka religyoso, kung walay gugma sa Dios, baliwala ang tanan. Kutob ra ka sa porma sa pagka-Dios nun. Ug wala jud nimo na sinati ang Dios sa imong kinabuhi, hipokrito kang dako, nagpakaron ingnon lamang ka. Kung mingon mo, kung mao na dili makita, dili maluwas ang tao sa iyang buhat, magbinal dito na lang ko, kay total gidawat man ako si Kristo, naa naman ko'y relasyon niya. Pangutana, kinsay gasulti na namoy relasyon niya? Pangutana, kinsay gasulti ninyo na dili importante ang maayong buhat, ang batasan, ang gawas ng batasan? Kung mao ka na ang inyong hunahuna, nagpaila lamang na wala jud nimo na sinati si Kristo ug ikaw mini na pagkakristohanon. Kay ang tao na tinud-anay na naay relasyon ni Kristo, giusab na ang ilang kinaiya. Ang kausaban sa ilang kinaiya, makita ka na sa maayong batasan. Ang kausaban sa ilang kinaiya, mao ang gugma diha ni Kristo. Dili sila ganahan magpakasala, kay makasakit sila ni Kristo, kana sila'y gugma ni Kristo. Ang kausaban sa kinaiya, magadiktar ka na sa maayong batasan, dili pangilad na batasan. Atong basahon sa 1 John chapter 5 verse 3. Apan ang ilhanan nga gigugma nato ang Dios, mao ang nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ang ilhanan na ikaw tinud-anay na Kristohanon, gituman nimo ang sugo ni Kristo. O kung sa gisulti diri, dili lisod tumanon ang iyang gisugo. Busa maglisod gani ka og sunod tungod kay ikaw mini bulaan ka na Kristohanon, aron dili ka masakpan, nagpakaron ingnon nanday ka pinaagi sa mga buhat na reliyoso, mga self-improvement. Sa atong nasabtan na importante sa diay ang sakto na batasan, kay mo nay samin sa kinaiya. Batigan ikaw og batasan, tungod batipod ang imong kinaiya. But pasabot batipod ang imong panghuna-huna. Ang nakapait kay ang mga tigpakaron ingnon, sulod sa simbahan, mga sagbot, usay lisod nimo maila tungod ilang batasan, medyo may pagkarelyoso pod. Apan kung imo jong susihon pag maayo, ang kinaiya nagasamin sa prutas, balaan espiritu, sa mga kinaiya na dili Kristohanon, dili gayon makita ang kinaiya ni Kristo.
Padayunon tog basas ang pasumbingay mahitungod sa wheat and tares. Diri nata sa verse 30 atong basahon. Pasag din ninyo ang mga trigo, ang mga sagbot, magdungag tubo hangtod sa tingani. Kung ingnon kura unya ang tingani, ibda ninyo sa panguna ang mga sagbot bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang mga trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Dili gayon malikayan na nadyo'y mga sagbot sulod sa simbahan. Mga tao na kuyog sa fellowship, kuyog permi sa kalihukan sa simbahan. Kutob lamang sa porma sa pagka-Diyos nun. Unsay sulti ni Kristo, pasagdi nga naman, pasagdahan man. Diba ang saktong bulaton sa sagbot kay Ibton, nganong pasagdahan man. Diba kaning mga sagbot, kung pang-uma ang atong hisgutan wala ni sila'y gamit kay dili man ni sila makaon. Kaning mga tares, kaning mga sagbot, dili ni sila makaon. Toxic ni sila, makadaot ni sila sa lawas. Kung imo ni silang kanon, makadaot ni sila sa lawas, maupod ning mga sagbot sulod sa simbahan. Makadaot sa lawas ni Kristo, usay makahatag ni silang sinamok. Usahay makababag ni sila sa pagtubo isip Kristohanon kay maghatag ni sila og negatibo na impluwensya sulod sa simbahan. Nganong man pasagdahan kung toxic man gani, dili diay nimo ni sila tudluan sa sakto. Kaning mga tawhana, mamati mo gitudluan ni sila sa pulong permi. Permi ni sila magapaminaw sa wali, apan permi lang jud kagahi ang ilang kasing-kasing na maminaw og walay pagsunod. Unsay sulti ni Kristo niya ng mga butanga, pasagdihi. Nagwali na ka sa kamatuuran, pasagdihi. Nakabalo ba mo na ang mga sagbot, naasan ni sila'y gamit gamay? Bisan nakahatag di silag sinamok o kagubot sa simbahan, apan tungod sa ilang pagsinamok, ang mga tinud-anay na Kristohanon musamot og kupot sa kamatuoran. Kung nabitay mga pagsulay sulod sa simbahan, musamot mulig-on ang pagtuo sa kadaghanan. Hinundumi na ang mga pagsulay, kasakit og pag-antos, makahimo og paglig-on sa pagtuo sa usa ka Kristohanon. Kaning mga sagbot sa umahan, gitanom ni sila sa kaaway sulod sa simbahan aron makahatag og kasamok, pagduda, ug kagubot sa mga magtutuo, ug tungod sa ilang mga binuhatan nay uban na mubiya sa simbahan, madani nila. Apan ang uban madani ug mahulog sa pagtuo, apan kadtong tinud-anay na magtutuo, ang mga genuine Kristohanon, mga genuine Christian, taliwala sa mga pagsamok, musamot og kupot diha sa ilang mga pagtuo, sa ilang pagsalig sa kay ang ilang pagsalig wala sa ilang kagalingon kung dili diha ni Kristo Jesus. Diri nimo makita ang tinud-anay ug dili tinud-anay na Kristohanon. Kay ang dili tinud-anay na Kristohanon, mubiya na sila, taliwala sa kasamok ug kagubot. Pero ang tinud-anay na Kristohanon, musamot ug kupot maayo. Unsa gani ang sulti ni Kristo kabahin sa mga sagbot? Pasagdihi. Sige lang, padayon lang mo pagahi sa ulo, padayon lang mo paminaw sa pulong apan walay kahadlok. Ang Biblia nagapasidaan. Pasahon nato sa Romans chapter 2 verse 5. Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako. Gihimo lang nimo, matag-adlaw nagpaminaw ka sa pulong wa kay gihimo, nagpabilin kag gahi, nagpadako ka sa imong silot. Unya sa adlaw na ipadayag ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Ay moabot ra jud nagapundo lang ka og silot sa ininglos panahubad, storing up wrath. Unsay pasabot sa matag-adlaw na imong gibaliwala ang pulong, sa matag-adlaw na ikaw na minaw pabilin kang nagpabungol-bungol o nagpakaruning-ingnon, unsay mahitabo, nagpundo ka sa kalagot ug silot sa Dios. Di ba kung nakay tinigom sa bangko, di ba? Nakay interest ug aron mo tubo gayud magdeposito ka permi.
Ha? Kaning mga tigpakaron ingnon, permini sila nagadeposit, nagapundo sa silot. Unsay mahitabo nila sa adlaw sa paghukom, sila makadawat sa ilang silot. Atong balikon ang basa sa pasumbingay sa Matthew 13 verse 30 ha. Unsay gisulti diri? Pasagdihin ninyo ang mga trigo, kaning mga trigo, ha? Og mga sagbot magdugag tubo, ha? Pasagdihin lang ni sila hangtod sa tingani, hangtod sa paghusga. Kay ingnon kura unya ang mga tigani. Ibta ninyo ang mga sagbot, bugkosa kini ug ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang mga trigo ug ipusa didto sa kaakong kamalig. Unsay pasabot niya na? Tapukon ang trigo ug ipuson didto sa kamalig, but pasabot sa kalipay. Ang tanan mga trigo hipuson didto sa hangtod sa kahangturan na walay undang nakalipay. Ang kadtong mga sagbot na nagpabilin sa ilang kagay sa ulo, unsay mahitabo? Sila pagatupukon usab sa wala ug sila ilabay ngadto sa asa? Sa impyerno, sa kalayo sa impyerno. Kamu paminaw taon mo, kay ako nasubo sa akong dughan. Paminaw mo ani mga pasidaan, ayaw taon mo pagpabilin pagahi sa inyong ulo. Karon pa lang paginusol na kamo, kay moabot ang panahon sa paghukom, ug ang Ginoo maningil gayud sa matag usa kanato. Ang uban mahipo sa tumang kalipay, ang uban usab sa tumang walay undang nakasakit ngadto sa nagdilaag na impyerno. Karon mangutana mo, unsa may kalabutan sa atong topic karon? Jesus plus nothing. Nganong nagisgot man ko og self-improvement? Nganong ako man dyan ni siyang gitagaan maayo og pagtagad? Nakabalo ba mo na ang kasagaran na tigpakaron ingnon, sila mismo sa ilang kaugalingon, wala kabalo na sila tigpakaron ingnon? Ang example niya na di ba nagsulti yun sa parisiyo o skribo sa panahon ni Kristo na pirmi gitawag ni Kristo og tigpakaron ingnon. Tagaan ta mo og tulo ka punto nganong wala man jud ni sila kakita sa ilang kaugalingon ug nganong buta man jud ni sila sa ilang kaugalingong pagtuo. Nagtuo jud sila na sakto ang ilang gibuhat. Ang unsay una, nakapokus sa panggawas nga pamatasan kaysa pagbag-o sa sulod sa kasing-kasing. Ang unang rason, ang tao na permi nagatanaw sa iyang kaugalingong paningkamot aron mabag-o iyang gawasno na batasan. Permi siya nagtanaw na makahimo siya usab siyang kaugalingon, na butan siya ug makahimo siya pagbinuutan. Ha? Kung ang imong sukdanan sa pagkakristohanon tungod kay aktibo ka sa bulaton sa simbahan, dili na siya mao. Kung ang imong tanaw sa pagka-spiritual tungod kay ikaw moampo permi, dili na siya mao. Permi ka mo basa sa pulong, puasa ka, muhatag og tithes o love gifts o tabang sa pobre, ha? Sayop na siya na pagtuo. Una sa tanan, dili na siya bati, pero dili na mao ang sukdanan sa pagka-espiritual. Balikon nako para masabtan ninyo maayo. Kanang aktibo ka o nagbuhat kag maayong pamatasan, dili na siya dautan. In fact, mao na siya ang pirmi nagibalik-balik ug wali sa simbahan na kinahanglan ang mga Kristohanon mubasa kanunay sa pulong, muhatag na madagayon ug magsimba pirmi mutabang sa ninginahanglan. Nindot na siya na pamatasan, apan kung nagtuo ka na mao ka na ang pagka-espiritual, dili na siya mao, dili na mao ang makaluwas ka nato. Baliko na ko ha, ang kaluwasan anaa sa relasyon, wala sa buhat, wala tay bisan gamay na kontribusyon sa atong kaluwasan.
kitang tanan makasasala ug walay bisag usang buhat na makapahimo natog tarong atubangan sa Dios. Gawas lamang ni Kristo. Mao bitaw na ang pagsalig nato ni Kristo walay pagdugang. Nisalig ka ni Kristo, unya nisalig sad ka sa imong maayong binuhatan, hagbong jud ka niining butanga. Mao bitaw na daghang kayong mga Pentecostal. Nakabantay mo na permi na kong example ang mga Pentecostal, permi na ko silang gitirahan sa ilang panudlo. Nga naman, tungod kay ganahan lang ko, dili kay ilang pagsalig, ilang gipunan. So, unsang pagigipunan sa Pentecostal ilang pagsalig? Sa ilang kaugalingon paningkamot. Kaning uban ng mga charismatic, Pentecostal, full gospel, ug uban pang mga nagatudlo og kaluwasan, kanabang ilang tudlo na mawagtang-wagtang na kaluwasan, na ikaw kuno Kristohanon, mawala kuno ang imong kaluwason kung imong gisalikway ang grasya sa Ginoo. Kung pasagdaan lang kuno nimong Ginoo, dili mawagtang. Pero ikaw naggani ang nagsalikway, wagtang jud ang imong kaluwasan. Pasaylo ako sa akong baha, pero dako kayuning bakak. Nga naman, kay ang tinud-anay na giluwas ni Kristo, dili jud na siya makahimo og salikway diha ni Kristo. Nga naman, makahimo gani ka og salikway ni Kristo, pasabot ana dili jud ka tinud-anay ni Kristohanon. Tigpakaron ingnon lang ka. Kung gani dili ka siguro sa imong kaluwasan, sama lang imong gidudahan ang gahom sa Dios sa imong kinabuhi. Ang akong kaluwasan, pamati, ang akong kaluwasan wala nakagamot sa akong kusog ug pagkamaayo kung dili sa grasya, kaluoy ug gahom ni Kristo sa akong kinabuhi. Kung nagdepende gani ang akong kaluwasan sa akong self o sa imong self-improvement, sa imong kakayahan na makausab sa imong kagalingon, dili ka tinud-anay na luwas. Kung dili tigpakaron ingnon lamang ka. Atong basahon sa NIV translation sa in English ang Ephesians 1:13 to verse 13. And you also were included in Christ. Pamatiya included in Christ when you heard the gospel or truth, the message of truth, the gospel of your salvation, ang kamatuoran sa pulong, ang gospel, ang ebanghelyo sa kaluwasan. When you believed, you were marked with a seal, the promise of the Holy Spirit. Gisilyuhan ka sa balaang Espiritu. Karon basahon na to sa Binisaya para inyo yung masabtan maayo. Ephesians 1:13 sa Binisaya. Ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matud nga mensahe sa maayong balita nga nagahatag kaninyo kaluwasan mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang saad. Timaan nga kamo iya na. Sa dihang ikaw na minaw og mituo kang Hesukristo, unsa man na imong gituhuan kabahin ni Kristo. Unsa man na siya? Na siya namatay sa imong sala, ug ikaw tungod sa imong pagkasinupakon tungod sa silot sa sala, ikaw patay na atubangan sa Ginoo, ug ngayan kang silutan sa kamatayon didto sa nagdilaam na impyerno, apan tungod kay ikaw mituo man ni Kristo. Na siya namatay sa imong sala, tungod kay ikaw nituo man na walay kay gahom sa imong kagalingong kaluwasan. Anitian ninyo tungod kay imong gibutang ang tanan pagsalig diha kang Kristo, ug wala sa imong kagalingon ikaw gipatikan sa uban hubad kay ikaw gisilyuhan. Unsay pasabot sa silyo? Walay bisang kinsang makaguba, walay makabuwag, walay makaputol. Manibot pasabot sa silyo sa imong kaluwasan na nagpaila, ang silyo nagpaila na ikaw kabahin na ni Kristo, iyahan na ka ni Kristo. Naiuban ninyo mga tarungan pa jud, namang good tay gitawag na free will na mo sa likway, pamati mo.
mga Pentecostal ug uban pa mga pagdugang na tudlo, pamati ko, wala ko'y pakialam kung nakay free will o wala. Ang importante na kita gisulitiyuhan sa balaang espiritu ug walay gahom sa tibok universo o sa tanang binuhat. Labot na ang imong kagalingon na makabuak sa silyo na mao ang balaang espiritu. But pasabot day, mas gamhanan pa ka kaysa silyo sa balaang espiritu. Unsay pasabot? Nganong gisilyuhan ka sa balaang espiritu? Atong padayunon og basa sa verse 14. Ang espiritu mao ang pasalig nga nadawat gayud nato ang gisaad sa Dios. Pasalig ni nagikan sa Dios. Hangtod nga madawat nato ang hingpit kagawasan, daygon ta ang iyang himaya. Mao ni ang promise sa Ginoo kanato, ang iyang saad na kita giluwas ug iyang padayunon sa hingpit natong kaluwasan. Ang imong kaluwasan dili gayud mawagtang sa ato pa kung mamatay ka karon, walay makababag sa imong kaluwasan. Dili ang imong free will, dili ang imong kapakyasan ug uban pa, dili imong pagkabuutan, tungod kay ang nagkupot sa atong kaluwasan ang balaang espiritu. Hangtod kanusa kita giluwas, basahan ninyo ang sunod linya, hangtod na madawat nato ang hingpit na kagawasan o kaluwasan. Naadi ay hingpit ang atong kaluwasan. Yes, dili pang hingpit ang atong kaluwasan. Nganuman, napatadirin sa kalibutan, nagantos pata. Ang iyang saad na luwason ta niya sa hingpit. Sa dihang kita mamatay, tagaan tagbagong lawas, o dili mo batig kasakit, lawas na walay bahid sa sala, uban kang Kristo, ug sa walay undang nakalipay uban diha ni Kristo. Mao na ang iyang saad na hingpit na kaluwason, ug ako nagasalig ug nagatuo ni ana. Karon moingon kanako, Brother Mylix, kagrabe ra pud sa imong hambog. Siguro jud ka na maadto ka sa langit. Nganong dili man ko siguro? Nawala man ko nang hinambog sa akong kagalingon. Ang akong gihambog, na ang akong Ginoo kusgan, na ang akong Ginoo na gahom, na muluwas ka nako, na ang akong kaliwasan na kaniya, dili ka nako. Kung ikaw na'y pagduda sa imong kaluwasan, basin ikaw, tungod kay ikaw nagasalig sa imong kusog. Nagasalig ka sa imong self-improvement na makahimo ka og binuutan. Balikon ako ha, kaning self-improvement mga pagtuo kini na makausab ka sa imong kagalingon, pinaagi sa imong paningkamot, makausab ka sa imong kinaiya. Ma-earn mo ang imong salvation, makamahimo kag maayong buhat para malangit ka. Wala biya ko, nagsalig biya ko kang Kristo. Kung nagsalig ba ka ni Kristo, nganong mawagtang man ang imong kaluwasan? Nganong nakadepende man ang kaluwasan nimo sa imong free will? Naklaro man unta ang gisulti sa Biblia sa Philippians 1:6 atong basahon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Unsa ning maayong buhat? Unsa ni apilang maayong buhat ang atong kaluwasan? Padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. Kinsa magapadayon? Dili ikaw. Kung dili si Kristo Jesus ang atong Ginoo. Ang Dios mao ang gasugod, kinsa man ang magapadayon, ang Dios usab. Padayunon kini hangtod matuman ang saad na kita hingpit na maluwas diha na mubalik na si Kristo. Unsay pasabot? Daily self-improvement. Pamatia. Pamati mong tanan. Apil na mga pastor paminaw. Kusog kayo ta na muwali o pagbasa sa Biblia, pag quiet time, pag-ampo mo permi, pagsimba mo permi, pag-apil mo sa fellowship permi, walay dautan ni ini. Sakto ni nawali, pagbinutan o pagsunod sa pulong, apan hinumdumi. Hinumdumi ha? Na dili sa atong paningkamot, kung dili sa pagsalig sa gahom, sa kaluoy, sa grasya sa Dios diri kanato. Giunsa man na?
Giawag ka na magbasa permi sa pulong, magampo, maglakaw, matarong, dagang kay mga sugo na makita sa Biblia apan sama sa akong gisulti, dili sa atong kagalingong kusog. Unsay gisulti ni Kristo? Basahon na to sa John 15 verse 5. Basahon na to balik ha. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang sanga. Ang magpabilin ka nako ug ako diha kaniya, mamungag daghan kung ikaw magpabilin kaniya. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kung wala si Kristo, wala tay bisan gamay mahimo. Muni but pasabot sa walk by faith. Lakaw sa pagsalig, sa pirmi natong buhaton, nagsalig ta, dili sa atong kusog, kundili sa kusog, sa gahom sa atong Ginoo. Sa magsulti ang pastor, pag-abo pirmi, ampo ta pirmi, natabangan ta sa balang espiritu, na makahimo tag-ampo pirmi, sa dihang giawhag ta na mubasa pirinan, basa ta pirmi sa pulong na naiuban na pag-ampo na mahimo tang faithful sa pag-quiet time, sa pagbasa sa pulong pirmi, maupod ang pagkinabuhi, isip Kristohanon, pirmi tagalakaw na naisaktong pangunahuna na dili nato ni mahimo sa kagalingon natong kusog, kung dili sa pagsalig sa grasya sa Dios. Mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, dili na sa nato ni mahuman ang atong topic karon, ato ning padayunon sa sunod natong kita, magampo kita, dalaygon ka o Dios. Dalaygon ang imong ngalan ni Hesukristo. Wala ang Espiritu, salamat sa imong kusog sa among kinabuhi, Amahan. Tabangi mi, Amahan, na among masabtan ang pagkinabuhing Diyos nun. Dili, Amahan, sa among kagalingong kusog, dili sa among paningkamot, dili sa among pagkamaayo ug maayong binuhatan, Amahan, kung dili sa imong grasya, sa pagsalig namo, sa pagtuman sa imong mga pulong, Amahan. Tabangi mi, Amahan, na mahimo ming faithful. Ilikay kami sa mga kadautan, ilikay kami sa mga mini na mga tudlo na makadaot sa among pagkinabuhi, na faithful diha kanimo, Amahan. Uban na inamati karon, Amahan, ikaw unta, Amahan, magalihok sa matag kasing-kasing na imo unta aming gabayan, imong ipaubos among kinaiya. Tudloi kami, Amahan. Tabangi kami na mausab ang among kinaiya, dili lamang among panggawas, aron ang among kinabuhi makahatag og paghimayag, pagsimba sa imong ngalan. Kining tanan amo gipangayo, gipasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Daghan kayong salamat, maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo di ni Kristo Jesus.